Kasagaran sa mangumpisal, labi na gyud nang dugay na kayong wa kakumpisal, nya dagko kay sala, inig humag kumpisal, muluag ang dughan, nya mura silag malipay nga nakakumpisal. Kakuan mo ana, nakasinati mo ana. Pero kanang nagsige na lag balik-balik og kumpisal, labi nag kada semana mo kumpisal gyud or kada buwan, usahay murag wa nay gibati. Mura na lang og mechanical. Ana, magdali-dali og kumpisal, usahay bitaron pang pari ngadto sa daplin kay before sa misa kay mo kumpisal gid siya kay dili siya kakalawat. Nya ang last niyang confession 3 days ago. Ana, nya lain na sang 3 days, bitaro na sa niyang pare kay iya na sang kumpisalan. Mura na lag way gibati. Ngano man? Kay ang iyang pagkumpisal dili naman bunga sa pagbasol, bunga naman sa iyang standard nga ang kumpisal iya na lang gihimo nga murag sabon nga ihugas sa kamot before mukaon or murag alcohol nga ihugas sa kamot before mudawat sa communion. Sige na lag balik-balik. Ang makalipay gid ay mga igsuon kana di ay makailata nga kita dakog sa. Mao na nga niingon si Kristo, ang katong nakautang og 500 versus sa nakautang og 50, gipapas ang ilang utang, kinsa may mas mahigugma sa nagpapas sa ilang utang? Ingon kadtong dakog utang. Kinsa may dakog utang nila, ang nakautang og 500 o nakautang og 50? Husga. Sayop mo. Ang dakog utang nila kadtong dakog kalipay. Kay kadtong nakautang og 500, basig milyonaryo to, gamay kay niyang 500. Di ba? Nya kadtong 50, basig kargador ra to, porting dakua ng 50 papaso no eh. Di ba? Pero ang 500 papason, unya ikaw milyonaryo ka, mura ra nag-abog. Pero 50 pesos para sa kargador or mangandila, nya papaso ng utanga, mura na nagtuas langit. Ang importante lagi, kinsay miila nga ang akong utang dako kaayo. Lingyay mong tupad, ing dako kag utang sa Ginoo. Mangutan ako no be, ing dako ba kag utang sa Ginoo? Naa ra ba tay batasan nga murag usahay mo claim pa ta nga ang Ginoo pay utangan nato? Basulon pa natong Ginoo. Ako Ginoo ga tinarong jud ko, ga sige jud kog buhat sa imong sugo, sige kog simba, sige kog rosaryo, nganong gihatag man nimo nakong problemaha? Ginoo pay utangan. Nganong gitagaan man ko nimog sakit? Naanon dihay way simba-simba, naanon dihay way hunong-hunong anang ilang pangabit, kanang ilang sugal, kanang ilang inom, nganong wa may sakit? Ako no na kanser man noon ko nga nag-amping man ta ko sa kong lawas, wa man ta ko'y gipasakitan. Ginoo pay utangan. Hilas. Naanon dihay gasigig pangurakot anang flood control. Dato naman kaayo, ako no nagtinarong, pobre naman nung kaayo. Ginoo na no'y utangan nun. Yang Ginoo dihay mo'y naghatag anang ilang kwarta sa flood control. Ambot lang. Oy, ingon ana ta usahay. Ngano man ko Ginoo nga nakainahan man kog ingon ani nga batig naong, nabati nun akong naong. Ang Ginoo na no'y utangan. Mao man ko matawo dito sa Europe, dito sa Amerika, tag-as ta kog ilong, ang ilong nako piyanga kayo. Putot hinuon kay kustanan, wa ko kaamahan og taas, naliwat mo ko ning putot na kong amahan. Ginoo pay utangan. Koy mga igsoon, kitang tanan dako kay tag-utang sa Ginoo. Ang tanan nga atong gigamit nga maayo matag adlaw nga wa ta magbayad, isipon unta na nato nga utang nato sa Ginoo, sama aning hangin nga atong gihanggap. Ug ang ato sang ilong baba nga mo'y mo ginhawa, ang ato sad nga baga nga mo'y mo process sa oxygen nga amo ba na sa atong lawas, kana pa lang naadaan kada adlaw og pabayran nas Ginoo, bisag tag 1 centavos lang kada nato ginhawa, pagkadakoa kan atog bayronon. Wa ginay bayad, way bayad. Kana lang imong mata nga nagsige kag tan-aw, sulay ra na imong matag maguba. Ako kaning akong glasses, nausab namang grado ani, nagpakuan ko dito, nagpabag-o ko, 29,000 ang nabayran para lang mo tin-aw-tin-aw. Karon hanap man eh, di na ko kaklaro sa inyong mga ilong, maklaro lang. Akong gipat pabutangan dito kay ang karaan man eh, ang katong bag-o nagguba man, nagtangtang man, sige magkahog ang lens. So akong gi pailisan karon, 29,000 para lang na makakita og tarong-tarong nya. Kung kada adlaw ako ng kwentahon nga nagtagaan ko sa Ginoo, way bayad-bayad, kadakuha ka natog bayronon, di ba? Hala, iapil na lang ng imong blood circulation, kada tuyok ana, 1 centavo, kada tuyok ba? Gikas imong uo, ngaris imong tiil, kada tuyok. Pagkadakuan nimog bayronon. Nya kaning makatingog pa ko, na may daghan diya, di nakatingog, magsilak. Ah, kaning tingog, gasa naman sad ni. Nya kada tingog nako, maora ba ni hinungdan nga makakulikta kita? Pagkadakuha. Ah, gahapon, gipatoko gahapon, ubay-ubay yung nakulikta. Kay talk man. Ya, portindaghan ng akong audience, mga kuan ko na to sila, mga LGU nga mga accountant sa Visayas. Duha ka grupo. Ang unang grupo dito sa Waterfront, mga 3,000 ba to kapin o 4,000 ba to kapin sila dito. Tingdaghana. Human akong talk, balhin ko nga rin sa IC3, 7,000 na sad kuno to kapin. Perting tao. Sige kong talk dito, ingon ko pila kay kolekta ani ron na yan. Ano niya, ana ganing kanang tingog nga akong gigamit siging wali. Wa man ko pabayra anis Ginoo. Ako pay bayran. Nya, di na nako ilhon nga utang na nako sa Ginoo. Ug dili man utang sa kwarta, utang kabubuton. Di ba? Nya, yano kay tang mo gamit sa atong tingog balikas, yano kay tang mo gamit sa atong tingog pamakak, pangilad, hangtod na lang nga mangilad ta ang mga kwartas nasod, dagko na kay kuhaon, gamit anang tingog nga hinatag sa Ginoo, wa gyoy uwaw. Wa gyoy utang kabubuton. Atong mga politicians, puwera las mga maayo, kusog kaing mangilad, harap-harapan mo sulti nga murag yugway bukog ang dila sa pagpamakak. Murag yug nga ko gamito na nilang ilang tingog, may kay mo rason-rason. Pero bisag klaro na gyud kaayong porte nilang pangurakot, murag yud silang tarong kaayo. Muna, si San Pablo ni advice ni Timoteo diri sa atong unang pagbasa, paningkamot nga sa imong pagkabatanon mahimo kang modelo sa pagtuo, sa paghigugma, sa pagka mapasayloon og labaw sa tanan sa pagkaputli og kinabuhi. Milingay imong tupad ina putli imong kinabuhi. Ina limpyo, limpyo kag kinabuhi. Oh. Kay mao kuno nay makaluwas nato. Nya unsao man pagputli atong kinabuhi, matod pa diri sa atong unang pagbasa, hagui gyud, higugmaa gyud ang maayong balita, ang pulong sa Ginoo. Mao gyud nay atong sentrohon, kay kun pulong lang sa tao maglibog na ta. Maglibog ta kaning ato mga modelo bisan dinhi sa simbahan, maglibog ta. Naiisulti ang simbahan nga usahay maka-question ta. Bisan kaning akong gisulti, maka-question mo usahay. Nya unsaon man nato pag-verify nga sakto ning gisulti sa simbahan, sakto ning gisulti sa atong congressman, nganing atong senador, kining atong presidente? Unsaon nato pagkahibaw nga sakto? Atong i-verify kung nahaom ba sa pulong sa Ginoo. Way laing basihanan. Kanang imong pagpakulor sa imong buhok, nahaom ba na sa pulong sa Ginoo? Kanang imong pagkiskis anang imong kilay o pagbadlis ana, nahaom ba na sa pulong sa Ginoo? Kanang imong pagpaputi anang imong naong, pagsumpay anang imong pilok, nahaom ba na sa pulong sa Ginoo? Tubag. Ah, kamo na diay tubag. Kanang pagsige nimog inom anang pills, siging gamit anang kondom, kanang inyong pagsigig puyo-puyo way kasal. Naa moy mga anak, wa lang gyapoy kasal, kanang pagkabit-kabit, kanang pagkita-kita sa mga manag-uyab, siging tinukhangay. Nahaom ba na sa pulong sa Ginoo? Kanang inyong siging sugal, sugal anang manok, sugal anang kaka, sugal anang scatter, sugal anang tungit, sugal anang unsa nila mga sugal, kasino, waldas anang kwarta, inom to the max. Nahaom pa ba na sa pulong sa Ginoo? Kana i-verify na. Kay ari lang ka maminaw sa tao, og pabor na siya nimo, mo pabor man gyud na siya nimo. Na karon gailis na sag speaker dito sa Kongreso. Ni-resign ang sikat kay natong speaker. Ambot nganong ni-resign, wa sa ko kibaw. Pero kinsa man say gipili? Ah, na. Maminaw ka na sa pulong sa Ginoo, ang kanang giilis karon. Maminaw ka na sa pulong sa katawhan nga tinuod nga nangandoy og kausaban. Ambot lang. Wait and see. Karong 21, karong Domingo, na dakong rally dinhi sa nasod, lain-laing lugar, dinhi sa Cebu, Manila, dako kayo, hangtod ngadto sa laing mga nasod, protesta against sa corruption. Pagkanindot anang maong rally, peaceful, legal gathering, protest against corruption sa atong nasod. Kay bisan ang mga leaders o ang pinaka-leader sa South Korea mi cancel sa atong utang unta dito, mga 28 billion ba to, gi-cancel kay matod pa niya there is massive corruption sa Pilipinas. Di na lang ta magpautang diha usa kay naa gyoy massive corruption. Ang iya lang gipanagan-an, mawaldas niya ning atong kwarta. O kuha na gyud ha, tagalaing nasod na. Wa nay pakialam dinhi sa ato og unsay atong kahimtang, pero ang iyang gitan-aw og ibubo ko ning kwarta na mo diri, 28 billion, basin unyag maapil ni aning murag baha sa korupsyon, massive corruption. No, naa na sa social media, dili ni akong pulong na sige kog tan-aw na lain-lain na side, naa gyud gi-cancel ang atong utang. Unta. Ngano man na? Klaro na kayo ang korupsyon sa atong nasod. Pero naay mga leaders nato murag yug wa mangurakot. Tarong kay mutabi. Muingon pa gyud, dili ko mutugot nga magpadayon kining pagwaldas sa atong kwarta kay ato ning gihaguan gikan sa mga taxpayers. Di ko musugot nga nay usa ka piso nga mawagtang ngadto sa binuang. Ah, kay gyung ingnon. Kayo yung silian suwait. Ay ingon ana man ta bisag ako saya buangon sa hala matod pang San Pablo sa unang pagbasa, verifya sa pulong sa Ginoo, verifya sa mata sa Ginoo og putli pabakang. Mo na sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag nana unsa may atong kanunay ilhon, pagkadako gidi ay. Sa mga buhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Pagkagamay sa akong gibuhat nga maayo para sa akong isigkatawo. Dako kay ko gidawat sa Ginoo, gamay kay ko gihatag para sa akong isigkatawo. Nya ang gusto ra ba unta sa Ginoo, ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Ialagad ang tanan ngadtos mga nanginahanglan. Dili nimo tigumon ang tanan kaning akong gihatag nimong bahandi, makita og dili makita, material og spiritual wealth. Ayaw ni gamitas imong kaugalingon kung dili ihatag ni tanan. Mao na kining ato dinhi mga slots, mao ni usas ka paagi nga makahatag mog tanan. Sige, lingya imong tupad, inapila ka slot imong paliton karong simanaha. Ano ba kana pangutan-a ba, inapila ka slot ang imong paliton karong simanaha? Kay karong simanaha nakadawat man gyud ka grasyas Ginoo. Tutok ra ba lang mo nako? Nganong mamong isog naman kay mog naong nagtan-aw nako? Wa di mo kadawat is Ginoo di ay. Nya pila may inyong palitong slot para sa Ginoo? Magsige gi kag hunahuna, ang akong anak, ang akong bana, ang akong anak. Daghan kay kagunahon imong kaugalingon. Wa kay kalainan aning ni ang nangurakot sa flood control. Wa kay kalainan aning nangurakot sa PhilHealth, kaning nangurakot sa atong mga kwarta sa nasod nga lain-lain lang. Di ba? Gipamutang anang mga unprogrammed projects unya nangawa ra, murarag balding busluton ang ilang unprogrammed project, nawagtang ang kwarta, way masubay. Wa kay kalainan ana, pero imo nang ipalit og slot, daghan kay nagkapuslanan. Di ba? Unsa man, nahaom ba ni sa sugo sa Ginoo kining atong slot-slot? Nahaom wa? Ana, mayo kay ditubag mo nga nahaom. Sige, ako na mong reportan nga ang atong slot sa atong grace or God's reward and complete elation, 57,193 na ang atong halin, napay 642,807 ka slots nga available. Sige lang kitag palit ani ha. Tag 100 pesos per slot. Unya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,189 na sad ka challenges ang atong nadawat. Ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, 20,179 na ang atong halin, napay 79,821 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Hangyo ko ninyo siguruan nig paspas og baligya ning atong PPSC kay daghan kay tag bayronon karon sa ato dinhing gipanghimo nga mga priorities, pag-atop anang ato dihang kumbento, katulang pag-uwan, por planggana nagamit namo dito sa taas. Nahutdan gumis planggana. Maglisod na kog agi sa hawanan kay ang plangganan lay pamutang ipatigin daghanan ng gawas yung mga agas to the max, no? Na karon ato pang gisugod ang atong kusina ug ang kana dihang connection sa kusina kay maghimo tag bag-ong dining hall, katong atong grahian kay ato naman ang bag-uhan og atop i-convert ta nag dining hall, kay ang ato rong kasamtangan nga temporary nga dining hall kato mga atong sala-sala dito sa kumbento nga maghuot in town ta didto. So maghimo tag dako-dako diha anang grahian nya mo irog sa ta diri sa kilid para himuon atong dako-dako nga parkingan sa atong mga sakyanan, haron mapurma-purma ta diha. So dako-dako gid ta og himuonon karon. Nya human mo atop na sad ta didto, gisugdan naman nag-atop diha atong kusina o kanang himuonon atong dining hall. Atop na sad ta didto atong luyo, katong atong murag the only social hall nato nga but na busluton sad kaayo nga ato sa to ditong kana ganing atupan og tarong, katong CWL. Nya human didto aron magamit-gamit na, daga na ta nga babaw. Ingon sila ako mga kauban, "Padir, ato nang paatupan ang babaw." Nako, ayaw, unahan ng social hall didto kay daghan kay mogamit diha. Kita dito jutay ra man tanto as babaw ng atog, lihay-lihay lang ta nang to, kamao man tang mulihay kay di man kay tadaghan. Ang kari di ang magdasok diri og mag-uwan diri aring CWL, di ka kalihay kay mubaha gyud. Ana no? Ingon ana atong kahimtang mo nang palit in taon mo slot oy, ay mo paglangay-langay. PPSC lang. 100 ra man gunigod. Ug wa kay kapalit, unsa gyud buhaton? Kusgan. Pangawat, no, pangawat. Og wa kay kapalit karon, wa kay kwarta, pangawat. Nya kinsa may imong kawatan? Ang imong kaugalingon. Ang imong kaugalingon mo'y kawati. Ayaw nang imong isig katao. Nya unsa may imong kawaton sa imong kaugalingon? Kanang imong snacks, imong pliti, ana, ilakaw na lang kanang imong bisyo, kanang Red Horse, kanang sigarilyo, kawata na, kawata. Ana, ayaw na lang na sila i-enjoy kanang mga snacks, kanang imong para pa brown brown, anang imong pablan-blan, anang imong buhok, kanang pamparlor ba. Bahala na lagbati kag naong aning tuiga karon. Pabati lang sa naong karong tuiga. Basta lang munindot ang atong parokya. Kana kanindot ana ano? Nindot kay na kawati ng imong naong. Naong sa nimo nga niblan wa mangyapon mausab kayo. Onya, katong atong lingkuranan, kani atong lingkuranan, anang daghantag reperonon, ako na ning gipa-check up ang mo repair ani, mo average siguro ta ani og gasto kada repair og di sad mo minus tingay 10,000 kada lingkuranan, average. Unya, ang atong i-additional katong nailers, upat man to kabuk nailers, tag 42,000. Yang katong mga pews dito 55,000. Sa atong nailers nanay duha nga ni pledge, duha na lay bakante. Oh, wow. Ang dito sa Loyo 12 man to pews tag 55,000, naa na say duha nga ni pledge, napo na lang mo'y kuwang. Pakpakan na to. So duha ka 42,000 na lang wa pay ni pledge og napo ka 55,000. Hinaut unta na sa mo pledge ani. Sus kanindot. Awagin mo nindot eh. Kaysa magsigitag sa gubang anang flood control, anang korupsyon, dinhi sa atong kaugalingong parokya, sugda nato ang pagpaambit, dili ang pagpangurakot. Sugda nato dinhi ang pagpasayloay, dili pagdinumtanay. Sugda nato dinhi ang pagpaubos, dili ang pagkamapahitason. Og labaw tanan, sugda nato dinhi ang kaputli, dili ang kapagkamakasasala.